nga ang mga ang mga butang nga gahasmag sa among kinabuhi daw ga gahagit kanamo ga ka gabara ga kanamo salamat Ginoo kay ang imong pulong nagingon walay bisan unsang hinagiban nga mubarog bato kanamo no weapon form against us will prosper. And we thank you, dear God, that you are always Taking good care, all of us, to all of us, until today. And so we honor you, Lord. Everything we do, our singing, as we clap our hands, all these things we do for your glory, for your honor. This is the only thing we can do, dear God, to celebrate your goodness upon us. And today, dear Lord, as we open our heart, we just ask you to speak to us once again allow your holy spirit to minister to us and, and lead us to your ways allow us to understand your revelations the lord so that as we apply it upon our lives everything will change hallelujah and so we just submit our hearts to you today and we ask your precious blood to cover this place and lord thank you for the words and revelations that you will pour out upon our hearts together. Bisan ka itong mga kaubana na nasa, nasa online. Salamat Lord. I-bless po niyo matagusan nila kay kinabuhi. And so we just submit our lives to you today. Salamat Lord. Sa iyo mo pagkamaayo. Daigun ka hangtod sa kang turan. In Jesus name we pray. Amen and Amen. Sige, kana kusog yun nga pakpak para sa itong buhay nga gino. Hallelujah. Kato maganda nga itong nga ang kadagaya sa pabor sa Diyos para niyang ibobo sa atong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Amen. Sige, pangita og lima kabok, siya. God bless you, Brad. God bless you, sister. Amen. So, katong kalima, pwede na maglingkod. Salamat sa ginoo. So, niyan na ta, sa unang Domingo, sa bulan sa September. Bulan sa September. Power kayo. Bulan sa September. Wailabot sunod bulan, November na. <laughs> Pas-pas yung kayo ang panahon. Excited ba tayong happy na po matapos ang tuig 2023? Hallelujah. Paspas -pas, -pas -gyu kayo ang panahon. So, tungod kay unang Domingo karon sa bulan sa September, buwan to taon niya sa ato ang uh, communion, uh, ato ni siyang ginasaulog kada bulan tungod kay usa kini sa gisugo sa Ginoo nga di gyud nato kalimtan. No? So kinahanglan nga maghimog gyud ta og pinasay nga adlaw sa diin kita magambitan sa tinapay nga mo simbolo sa lawas sa atong Ginoo og ang kupa nga simbolo sa dugo sa atong Ginoo sa Kristo. Ginabuhat nato ni to remember what the Lord Jesus Christ has done on the cross of Calvary when he give his life to die on the cross in order for us to receive salvation amen malipay baka nga nakasinati ka sa kaluwasan of course kining tanan atong gituuhan ha kay pagtuuhan ang importante kayo no nga atong huptan sa atong kinabuhi ang tanang mga saad sa dios mahimong siyang mapuslanon kanato kung kini atong tuuhan sa tibok natong kasing-kasing so is sa series about Having an Overcoming Life. Nagahang mga panahon diri matag-Domingo, naga-share ko uh, niya atong isgutan ang mga area sa atong kinabuhi nga kinanglan gyo'n nato lupigon. Kinanglan nato buntogon. Kung dunay o sa kabuta, nga gusto gyud ni Lord nga atong masinati sa tibok natong kinabuhi samtang niyapata ni sa kalibutan o gahulat sa pagbalik sa atong ginoo aron pagkuha kanato. nato kinanglan makabaton kita kinabuhi nga madaugon ha huh? uh, overcoming life victorious life no tungod kay kana siya nga klase sa si kinabuhi nasugdan na manggod ni Jesus Christ when he died on the cross siya ang unang nagmadaugon unya kita nga magsalig ka niya mahimo usab nga magmadaugon huh? so daghan na kaayo ubay-ubay na ang atong nga area sa atong kinabuhi nga kinanglan atog yung daugon. Karong buntag, naanap po isa ka area nga ato isgutan. This is about overcoming con conflict. Overcoming conflict. Unsa man ang conflict, pastor? Disagreement. Ang worst nga meaning niya, quarrel. Among couples or any relationship for that matter. Ah, sa kinabuhi, dili na to ni siya malikayan. Doon na good siya posibilidad nga atong yung masugatan sa kinabuhi. Pero ang pangotana, unsay atong buhaton. Ah, aron kining conflict nga posibli itugot sa Dios sa atong kinabuhi atong ma overcome Okay? So magsugot tagbasa sa atong verse. Genesis chapter 3, verse 16. This was after Adam and Eve disobeyed the command of God never to eat the fruit of the tree in the, in the midst of the garden. So, kung natong basahon kadali, ang Genesis chapter 2 verse 15, butang ragod palihog, ang NLT. Ingo the Lord God placed the man in the garden of Eden to tend para atimanon and watch over it. So ang ang nade na sa huna-huna sa plano sa Ginoo, sa den naghimo siyang tao aron magatiman sa binuhat sa Dios mao na ni, ni God sa paghimog tao. Aron ang tao mag-atiman, mag-manage, mag-rule sa binuhat sa Diyos. Okay? Unya, yung verse 16, But the Lord God warned him, giwarningan sa ginoo si Adan, You may freely eat the fruit of every tree in the garden. So makau ni ang tanang bunga sa tanang kahoy diha sa garden, sa Eden. Yung verse 17 nagingon, except, kita tanamingon on, except, gawas, oh, kuidaw, ayaw, oh, except the tree of the knowledge of good and evil. If you eat its fruit, you are sure to die. So muna yung sugo sa gino, naghihatag niya kang adan. Uh, makaunin mo ang tanang bunga sa kahoy nga nasa sa garden. Pero, kuy ayaw apila ukaw ng bunga the tree of the knowledge of good and evil. Because the moment sa pag-abot sa gayon nga imong kauno ng bunga, anak mamatay ka. Anang ingon sa gino. So, niligid ang mga adlaw, niligid ang panahon, pag-abot sa chapter 3, sa beginning sa chapter 3, dunay encounter si Eve o ang serpent. Nagsugat si Eva o ang serpenti. Nawa na po datong suga. Oh. <laughs> Struggle lang ang ipalit nga transmitter. Ato gikansel lang ato mga wirings. onya naggamit ang transmitter. Anyway, sige lang agwantahan na ninyo hangtod makita na toon sa pay adjustment atong buhaton para ana. So, niabot ang chapter 3 do na encounter si Eve o ang serpent. Dito sa ilahang conversation na dani sa serpente si Eva nga kaunon ang bunga nga gi bawal sa Dios. Na anya, yeah, and what happened? They disobey the command of God. So ilang nasupak ang sugo sa Ginoo nga dili ipakaon ang bunga sa maong kahoy. Ya yeah, tungod ana ni ang Ginoo sa garden na ang duha si Adan ug si Eva. Unya nangita ang Ginoo, Adan, asa naman ka? Asa naman ka? Ingon ni Adan, nanago umi kay nakita na mo ang among kaugalingon nga hubo. So ingon na Ginoo, kinsay nagsulti sa inyo nga hubo mo? Ana. Ni sigundang ang Ginoo pangutana, inyo bang gikaon ang bunga nga kung gibawal sa inyo? Now, kini nga pangutana, wala ni nagpasabot nga ginawa kabalo. But this question, when God asked Adam and Eve, have you eaten the fruit that I commanded you not to eat? Kini nga pangutana, is an option nga gihatag sa Dios kang adan kang iba to ask God, forgiveness for what they have done. Sa ilang disobedience. Pero something happens din ni nga oportunidad nga gihatag ni Lord kang Adan o kang Iba wala mapatigayon sa ilang duha. Instead, lahi ang nahitabo sa dagan sa ilang conversation o sa ginoo. O tungod ni ini, chapter 3 verse 16, ingon ang Diyos, Then God sent to the woman i will sharpen the pain of your pregnancy and in pain you will give birth and you will desire to control your husband but your husband he will rule over you what does this mean conflict So, atong makita din hi, nga sa dihang gisupak niya danog ni iba ang sugo sa Diyos nga dili ipakaon katong bunga sa kahoy nga gibawal sa Diyos kanila ilang gikaon so ang Diyos nagpakanaog og tunglo unya kabahin sa tunglo nga misulod tungod sa sala sa tao ang pagbunti sa babae, sakit na para sa iya ha. sa Bible, verse 16. Ingon siya sa babae, I will sharpen, pahaiton nako ang sakit inig ni mo. Unya, diha anak nga sakit. Sa imo, oh, batio ni mo na nga sakit, inigpanganak ni mo. So nagdagan na ang una-una, kaya naghunahuna ko nga sa sugo di ay unta sa wala pa nakasala ang tao ang pagbuntis o pagpanganak walay sakit kay gideclare declare ni ni Lord humana naman nakasala sila tama ba so possibly walay sakit na sa dihang wala pa miintra ang sala sa kalibutan mao na nga kabahin pod sa tunglo, ingon sa dinhi, and you will, ingon sa babay, and you will decide to control your husband. But the husband will rule over you. So, mangandoy ka, ingon ang Lord sa babae. Nga imong kontrolahon ang imong bana. Pero ang imong bana, maoy, mugahong kanimo. So, kini, Buti pa sabot, do na conflict. So makita nato din he, that conflict begins after man, the man and the woman sin against God. So ato pong mabasa, ato pong masabtan nga kini dia ang conflict or disagreement or quarrel wala dia unta ni siya sa wa pa makasala ang tao. So, kining conflict di ay is a result of sin. Uh, Mao nang naay bangi, naay lalis, naay buruka, naay away, naay disagreement kay resulta kini sa sala. So, conflict happens in any relationships. Ah, uh. This is unavoidable. Uh, gawas kung ikaw lang isa ang nabuhi, wala kay malalis, wala kay ikalalis. Pero as we grow older and we are with people, dunagay na posible nga conflict atong masinati in any relationship, whether at work, either at home, between husband and wife, or parents to children, even in school, in, with our classmates or teachers, even in our neighborhood, sa atong kasilinganan, na ay possibly nga, possible nga conflict, even in our community, sa atong barangay, sa atong syudad, huh? bisan sa atong mga simbalay, sa atong mga ministry ha og bisan sa simbahan sa Ginoo sa mga anak sa Dios dunay posible nga conflict atong masugatan sa si kinabuhi kini nagsugod sa panahon nga si Adan og si Eva nakasala batok sasugo, sa sugo sa Dios nakuha na to? So conflict is a situation wherein couples or any relationship experience disagreement. So ang conflict, mauni ang kahimtang na banag-asawa o bisan unsang uh, matang sa si relasyon sa tao makasinati og dili pagsinabtanay. Nga naman, nga posible mahitabo ang dili pag sinabtanay or conflict or disagreement. It is because someone cannot accept our differences. Oh, pag di na to madawat ang kalahian na to sauban, oh, di nato sa uban, oh. na ito madawat na lahi siya, lahi siya gusto, lahi siya paginahanglan kaysa ato, lahi po siya opinion, panguna-una, lahi po siya interest, interes, lahi siya kay sa atong interes, lahi po ang iyang choices, lahi po ang atong choices. Now, as people, especially Filipinos, we have so many differences. Tama ba? Bisan kanang imong bana, dili mo pareha og hilig Bisan ka ng imong best friend, BFF, dili mo pareha choices. Dili mo pareha og panginahanglan. Dili mo pareha og ganahan. Ano ito? Ya, tungod kay nagkadaiya ang atong mga differences ba? Daghantag mga differences as people, do na possible nga confl conflict nga atong masinatian sa kinabuhi. ha? Huh? Now, mangutana ko, para sa banag asawa, how many times nga niha, na sinatean ni mo nga doon na mo'y dili pag sinaptanay isip banag asawa? How many times? Nga galalis mo? How many times? Nga, nga wala mo nagkasinabot sa usa ka issue? How many times? Nga wala mo ganahi sa gibuhat sa kada usa, Kana tungod kay daghantag mga kalahian aning kinabuhi. But listen to this. Conflict in itself is not or does not make anyone unspiritual. Pag naay conflict, wala nagpasabot nga dili ta Kristohanon or dili ta spiritual. Ah. Conflict in itself, does not make anyone unspiritual. But our unbiblical response to the conflict that makes us unspiritual. Kami na ha, kumbalikod. Ang bangi, ang disagreement, ang dili pag sinabtanay, dili na maghimo na na dili ta espirituhanon or kristuhanon. Kung ang atong dili kabubuton sa Diyos nga pag-atubang sa conflict nga atong nasinati, mao ang maka pahimu natong dili kristyano. So, tungod kay tao ta, kitang tanan, gaagigyot o conflict. Kaya lang, ang pangutana, giunsa nimo pag-atubang ang conflict. Kaya ang conflict it itself is not unspiritual. spiritual. Kay bisan mga spiritual people, mature people experience conflict in life. So makapahimo na tong unspiritual kanang ang makapahimo na tong dili hamtong nga Kristiyano kung ginaunsa na pag-atubang ang conflict nga nagaabot sa atong kinabuhi. Okay? Although nga, nagkadayang ang atong response, nagkadaya ang atong pag-atubang ni ini. Oh? ang uban talikdan man eh. No, oh? pag nai-conflict, ang uban mo walk out. Anak. Pero tungod kay dili nato malikayan ang conflict, we need to learn how to overcome it. We need to learn what the Bible is talking about it for us to overcome any kind of conflict that may arise upon our lives. Nagsunod mo? So, ako mas muna. Conflict in itself does not make any Christian unspiritual. But it is the unbiblical response that we do that makes us unspiritual. In other words, it is how we handle, it is how we respond to conflict, to conflict that determines the level of our spirituality. How we respond. So kung giyon sa nato pag-atubang ang conflict nga nag-aabot sa atong kinabuhi, muna siya magdetermina sa level sa atong pagka uh, that's why, If we are not careful, if we are not careful, unresolved conflict will not only bind us. Uh, ang conflict nga dili ma overcome nato kini mugapos sa ato. Unya lang mugapos ka nato but makes us a slave to a negative attitude or emotions such as anger, hatred, bitterness, and resentment. Oh. So, ang conflict, dili siya malikayan ka Kay anytime mahitabo sa tua. Pero, yun din he, kung dili ta magbantay, kung dili ta careful, ang dili masolusyonan nga bangi nga atong masinati, mugapos kini ka nato. So kung di nato i-overcome, kung di ni masolusyonan ang bangi, tali sa managtiayon, or any relationship, what will happen? Maunis siya mugapos ka nato. Unya, maunis siya ang muhimo natong ulipon sa pagbati nga negatibo. Na mga tao, ulipon siya sa negatibo nga pagbati sama sa kalog, kalagot, kasuko, ana, kanang pagbalos, ana, bitaw. Kay kini nga mga tao, wala sila nakabantay nga ang conflict, ang disagreement, ang differences, nga ilang nasugatan sa ilang relationship, wala nila masolusyonan. Wala nila ma-address pag-ayo. So tungod ana, dunay negative nga emotion nga balik-balik -balik, nga mooy ga gagawon kaniya ga ulipun ga ulipon sa iya oh mo na nga pag pag makita ni mo ning mga tao nga ginapos sa mga negative nga mga emotions madungog ni mo sa si ilang baba ang ilang kalagot ilang kasuko sa mga tao ana bitaw tungod kay kining mga tawhana, they never realize wala sila nakasabot ba nga ang conflict di ay dili malikayan oh pero dili na maoy maoy makapabara sa atua kundi ang atong pag atubang sa conflict nga nagakahitabo sa atong kinabuhi nagtuyog gyud ko ning ideya para masabtan ato pag-ayo that's why kung di nato bantayan pag-ayo kining wala masolusyunan nga conflict nga gabot sa atong kinabuhi will not only enslave us with these negative emotions and attitude, but eventually, Satan can use it, this unresolved conflict, to divide our relationship. Oh, pag di masolusyonan ang mga disagreements, ang di pag sinaptanay, pag di masolusyonan, muna siya'y mubahin sa atong relasyon. Muguba sa atong relasyon as people. And somehow, disturb our focus on important things that God wants us to accomplish in our lives, in our families, and even in our ministry. Akong usbon pagayo. ayo Usbon yun ako nigma para din to makalimtan. Ang conflict, ang conflict di ay, ana din na siya sa English, conflict, dili di siya conflict. Ang conflict, Nagsugod ni siya sa dihang nakasala ang unang tao. Okay? Kaya tungkol kay nagsunod ta nga generasyon, generasyon, di nita exempted aning conflict. Anytime, ato ning masugatan in any relationship, pwede ni siya mahitabo sulod sa balay, sa mga managtiayon, pwede siya mahitabo among friends, mga maghigalaay, mahitabo ni bisan pa sa atong trabahoan, sa atong kumpanya, sa atong eskwelahan, o bisan asa ta, as long as na ay mga tao nga kauban nato, doon ay posible conflict, mahitabo tali ka nato. Why? Because we have many differences. Dagantag mga kalahian, dili ta pareha gusto, dili ta interest, dili ta pareha choices. Tama? Nya tungod ani, posible mo ang conflict. Pero dili problema kung na ay conflict man o galing, nga mahitabo, nga itugot sa Diyos. Ang problema, kung ginaunsa na pagtobag. pagtubag. oh, kay kung negatibo ang atong pagtubag, ani mga conf conflict, dili biblical ang atong i-apply. No? Di nato ito siya makonquer, pinaagi sa kaalam sa ginoo. Kini nga conflict, mahimo siyang unresolved. Dili siya masolusyonan. Magpabilin siya ang conflict unya ko magpabilin ni siya, muna siya mugapos ka na ng mga tao. Oh. pipila siguro sa tua, ah. nga usay, we are always emotionally bothered. Kaya bitong disturbo kay gamay lang kay nga issue, mo clear up bitaw dayon ta. Gamay kay madungog nato nga istorya, mo, mo, ulbo bitaw dayon atong kaspa. Ngano man tungod kay mabaw kaayo. Do na magigapos. gapos. Do na gapos. Unya kanang gapos negative siya nga emosyon, such as hatred, anger because maybe kini nga tawo do na say unresolved conflict. Do na conflict ba nga wala masolusyon ni. Iya lang gipadaplin daplin. Nya tungod kay wala niya makonquer, wala niya ma wala niya ma malupig bitaw kana nga conflict mao nay magkos nga mahimo siyang ulipon sa negatibo nga emosyon sa kinabuhi unya pag di pagyud niya, niya na pwede na siya unresolved conflict gamito ni satanas nga mooy magbader mooy mag mo'y maghasol mo mag sa iyaha mooy magdisturbo magdistract sa iyaha maginterrupt sa iyaha nga di nga niya mahimo ang mga importanteng butang sa kinabuhi nga gusto sa Dios atong ma-perform Sulod sa atong pamilya, sulod sa atong mga negosyo, sulod sa atong mga trabaho, bisan sa atong mga ministry. Tungod kay na unresolved conflict. na nga, if there is one thing, kung doon ay usa kabutang, nga gusto gyud ni Lord, nga atong masinati aning kinabuhi, ka nang makakatunta how to overcome any kind of conflict. Amen. Nasabta na to. Okay. Introduction mo guna siya pero gilayout na ko ang ground para masabta na to pag-ayo nga importante ka-ayo nga atong mas mahibaluan Unsa no to pag ataki unsa no to pag loopig ang unsa man nga mga disagreement nga usay mo abot sa atong kinabuhi Na paminaw ani eh. when we have the right attitude conflict provides us opportunities for personal growth. O sa nisa akong nasabdan, pag, pagtama tama lang ang atong attitude, kinidi ang disagreement, pwede siya makatabang nato nga mo growta spiritually. Ha? Ah. Muni siya nga akong naobserbahan sa ubang mga pamaagi. Ang Diyos, nga maalamon kaayo nga naglantaw sa tua, usahay mugamit siya sa atong partner ko nata sa balay husband and wife usahay gamito ni Lord ang atong partner nga mura siya bag papil diliha mo papililiha, no pagkana gani siya ibagnos ang iyang mabagnusan mahilis gyud ana bitaw pero muhamis siya muhamis ang mabagnusan niya unya ang liha mo'y madaot inig kahuman mo na siya ang liha usahay di ay ang Dios mugamit sa atong bana o sa atong asawa o sa atong mga anak o sa atong ginikanan o gamiton sa Ginoo ang atong mga amigo ang atong mga amiga mura bag papildiliha aron hamison ang mga area sa atong kinabuhi nga dili kahimutanan sa Ginoo Anak ba pastor? Yes. Doon na di ay mga pamaagi ang Diyos in so many ways, in so many times, nga pwede niya gamito ng atong partner sa kinabuhi. Ang mga suod sa atong kasing-kasing, pwede gamiton sa ginoo sama sa papililiha para mo pahamis sa mga dapit sa atong kinabuhi nga dili kahimutanan sa ginoo. Why? Because marriage or any relationship for that matter, is not just about happiness, but it is about holiness. Uh, ang kinabuhi nato, labi na sa atong mga nagminyo, is not about happiness, it's about holiness. That's why, akong nasabtan, when we enter into any relationship, labi na og ka ng marriage bitaw, no? kung mga amigo ka og tao, you are entering into an accountable relationship. Pag maging accountable relationship, it is about a responsibility to help each other grow as a person. Anak na na siya. Pag ikaw ba nag-asawa, sa diyang asawa ka, nakigminyo ka, misulod ka sa responsable nga relasyon. Relasyon nga imong tubagunon, tulubagon, answerable na nimo. Mo nang accountable relationship nga ang imong responsibilidad kon ikaw bana tabangan nimo nga mo grow imong asawa. Kon ikaw asawa, tabangan nimo nga mo grow imong bana. Kon ikaw best friend ka, tabangan nimo nga mo grow ang imong friend. Ano bitaw? ito? Muna siyang accountable relationship. Muna siyang ako nasabtan nga nga pagkita di ay mo intra sa bisan unsang matang sa pagpakigrelasyon. Either kami nyo o pagkaamigo we are entering into an accountable relationship. Nga atong responsibilidad ang pagtabang sa atong mga suod aron mutubo sila diha sa ginoo. Ana, no? That's why, if there is one thing that we couples or we friends need to master is learning how to work together towards overcoming conflict. So, usas sa important butang, nga kinangla nato ma-master pag-ayo sa kinabuhi, kung ikaw minyo o ikaw na kay mga amigo amiga, kinanglan, makakatunta how to work together. Unsaon na to pagtinabangay para matabangan nato ang kadausa para kitang tanandungan nga mutubo o magbabungahon sa atong pag-alagad sa ginoo. Oh. So ang conflict di ay, pwede di siya positive. Di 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 siya negative. Usay ginatanaw man na ito negative. Paglahi siya, abala ka diya. Wa koy pakalam nimo anakman, ang dali nato nga response nga mahimo pero kana din ang conflict usahay usahay pwede din na siya gamitun sa Ginoo para makatabang ta sa matag usa nga mulambo ta spiritually kung tama ang atong pagatubang ni ini nagsunod pa ta paminaw ani eh. in this life we can never learn and grow mature if we think we are always right. Uh, anong kinabuhi, ah? Kitang mga tao, lisud nato to muhamtong o mulambo sa kinabuhi kung kanunay tanaguna-huna nga kita ray tama. Uh. Pag ang imong una ikaw lang pirmi ang insakto, ikaw lang pirmi ang tama, mauna na sa imo babag sa paglambu ni mo sa imong kinabuhi. Oh. Uh. Kay hangtod nga naa kay hunahuna nga tama ka pirmi, wala na tabang nga mapaabot ang Dios para kanimo. Nakuha na to? Kaya sabi ng Proverbs chapter 9 verse 8, iyon hi, so don't bother correcting mockers. They will only hate you. But correct the ways and they will love you. So yun siya, paglangan o tudlo atong mga taong mayobiton. Kaysa di diyang imo silang tudluan, masuko, hinuon sila ni mo. Pero pag maalamon gani ang imong tudluan, damor ka higugmaon nila. So what does this, this telling us? Kini nga bersikulo nagtudlo sa atua that unless we are open to correction, any self-improvement will never happen. Oh. Uh, hangtod nga dili abri ang atong kasing-kasing para i ang atong kinabuhi. Walay improvements nga moabot o mahitabo sa atong kinabuhi. Tama ba? Mula nga nguban mo yung ngang... mga, ah, yun yan ko istorya, anak. Kabalo na ko, anak. Anak, bitaw? pag inaana gani siya nga klase tao wala siya pag wala na siya nagkinang tudluan unya kung imong tudluan masuko siya nimo kana nga tao dili aberto ang iyang kasing-kasing dili aberto ang iyang kinabuhi para maglearn nya tungod kay dili siya anda maglearn walay improvement nga moabot sa iyang kinabuhi magpabilin siyang inana ra sa iyang kinabuhi that's why until a couple or any person in a relationship is willing to deal the conflict or disagreement the needed change may never come and the emotional suffering of that person or the couple caused by the, that conflict will continue until that relationship will be broken. Ako husband, kay importante ka ayon Pag ang tao dili magpatudlo, sirado ang yang kasing-kasing, di na siya maminaw ni mo. Kaya una niya, tama siya per Mo Muna nga, ingon ng Bible, kung tudluan ni mo ni mga tao nga mayobiton, masuko sila ni mo kung tudluan ni mo. Oh, sila kusog manudlo, pero sila itudloan masuko. Tama no? Oh, uh, kusog sila mamadlong, pero kung sila imong badlungon masuko. Ah, uh, kay ang tawag sa Bible ana mga taong mayubiton, mockers. Oh, uh, pero ang taong maalamon, bisan maalamon siya, pag siya itudloan, mas ilab niya ang nagtudlo sa iya. Kaya ang maalamon nga tao, mangod, nakasabot siya, that in everything nga moabot siya kinabuhi nga ginatudlo sa iyaha mao ni ang susi para mas mo improve pa siya sa kinabuhi mao na nga hangtod nga ang managtiayon o bisan kinsa nga naa sa si relasyon ilang lupigon ang bisan unsa nga conflict kagabot gaabot sa ilang kinabuhi hangtod nga ilang lupigon kini ang mga kinahanglanon kay nga kausaban dili mo abot sa ilang kinabuhi unya katong suffering emotional nga suffering nga hurts mga pains nga resulta sa conflict magpabilin siya hangtod maguba ang relasyon mo na nga importante day kay sa atong kinabuhi nga kana makakatpon bitaw ta dawat bitaw og mga pagbadlong makakatun ta mo dawat og kanang mga koreksyon kay mo na siya ang ilhanan sa tao nga matarong Uh, ang taong matarong ganahan ka ayo tudluan Ang taong maalamon ganahan kai nga koreksyonan muna na siyang ingon sa Bible. So, how can we overcome conflict that may come in life? Sunsao nato nga maatubang nato unya makunker nato ang conflict nga posible gaabot sa atong kinabuhi? Number one find out the root cause. Pag naay conflict nga mag-arise, pag naay disagreement, pag naay dili pag sinabtanay nga moabot. Unang buhato nato atong pangitaon unsay ugat hinungdan nganong naa maning conflict unsay ugat hinungdan okay napaminaw pagayuan eh The reason why some couples are not seeing solutions to their con conflict it is because they are not only they are only dealing the symptom but not the root cause Nasunda Na sundanato Pag naay conflict nga mahitabo ang una natong lakang buhaton atong pagitaon ang hinungdan. Kay sa observation sa mga nagtuon mahitungod sa relationship sa managtiayon, iyon panila ang rason nga nung ang managtiayon or any relationship for that matter, dili sila makakita og solusyon sa ilang mga bangi kini tungod kay ang ilang gina solusyonan ang symptom dili ang root cause pag mo itag symptom kini siya resulta dili siya mao ang punuan okay Iyon din when you notice disagreement, kung imong masabtan nga dunay dili pag sinabtanay, tali og sa imong partner, Mangutana na yung ta sa Ginoo, Lord. Tagay ko kaalam, Lord. Unsa magyot ang tinuod nga isyu? Nganong niabot man nga sitwasyon sa among kinabuhi? Nganong galalis man mi? Nganong gabangi man mi? Nganong dili mi magkasinabot sa akong partner? So mudol ta sa Ginoo, Lord. Tagay ko kaalam, pasabta ko unsa hinungdan ani? Because conflict is just a symptom. It is a sign that there is a real need deep inside. Uh, ang conflict di ay, ang bangi di ay, o lalis man, o away man, simptom ra na siya, sign na siya, ilhanan na siya, nga naay problema sa sulod. Uh, so, ang conflict, simptom, Muraba o kanang kalintura Pag ang imong anak ang imong asawa o bana ang imong friend gikalintura ang kalintura dili na siya maoy sakit Nagsunod mo ang kalintura dili na maoy sakit Symptom siya ilhanan lang siya Ang kalintura ilhanan siya na something is wrong deep inside Are following? Mao na pag ka sa ospital, tulo ka adlaw na kang gigalintura, kulbaan na ka kay tulo na ka adlaw, muhuwas mo balik, muhuwas mo balik adto doktor. doktor. Pagabot sa doktor, ang tan niya, ang imong dalunggan, tingalig na'y hubag, ang imong ilong tignay na sod nga hulin. Ang imong dila tan niya nga nga ispa, plus laitan niya tanaw niya ang sulod kay tingalig na adiri hubag sa imong tilaok. Ano bitaw? Niya mangutana siya na abakay sa man. Ano bitaw? Naunganong ang doktor gatuki-tuki o ginani. Kaya kalintura magod, dili na alarming sa ilaha. Kaya kalintura magod, ilhanan rin siya nga naay lahi nga problema. Maunang naay kalintura. Kaya ang kalintura di ay normal na siya nga dipinsa sa atong lawas. It means nga kung ga kalintura ka, something is wrong entering into your body. Doon ay dili maayo nga nisulod sa imong system. Mao na ang trabaho sa antibodies, bodies pabuyluhan nga atong temperature sa body because most most kasagarang mga bacteria o viruses mamatay siya sa init. Ano no? Mo nga atong lawas do na siya do na siya God given nga capacity to destroy any bacteria or virus nga muintra sa atong lawas. Mao nang muinit siya. Ang problema nato kay atong ginatambalan ang kalintura, ginapairom din nato para si tamol. So muwas mo ginang kalintura pag atong paimnon para si tamol. Pero wala ni mo na solusyonan ang problema. Maunang nang mobalik niya po ng kalintura. Kay kalintura man good sign lang siya. Sign. Mao pud na ang conflict ang conflict, ang disagreement, ang lalis, ah, ang bingkil, ang away, no? ang di pagsinaptanay, ilhanan lang na siya na problema sa sulod. Oh. Muna, pag naay conflict, ayaw awaya dayon ang imong partner. Pangutan si Ginoo Lord, unsa may tinuod nga rason nganong inani man ang among relasyon? Nganong gamay lang kayong issue sing kahanay madain me. Nganong in anak ka mabaw ang among pagtagad sa matag usa? Nganong dali lang ka Aime, maglalis? Nganong dali lang ka Aime, mag magaway? Nganong dali lang ka Aime, mag mag nganong dali lang ka Aime, magbikil? Naanay rason sa sulod. Mo nang doktor mangutana, giubo ba ka? Una koy ubo Ah, stethoscope dayon ara. Ah. sige, inhale. Ananaw oh, exhale. Ana kakay. Tanaw mas doktor, kung naabay plima sa ilalom. Kay pag naigadaguok dito, posible, kanang plima mo na hinungdan sa kalintura. oh, uh, mo nang tagaan din ka o antibiotic. oh, uh, para patyon kaya ang, ang plima magod bakterya na siya. Oh, na, nakuha na to? So, muna nga, pag na disagreement, pag na dili pag sinaptanay Kana signal na siya na problema sa sulod. Munang atong pangutanawang si Lord, Lord, unsa man ang tinood nga isyu. Nga nainaniman na hitabo, unsa ang tinood nga need. Unsa ang tinood nga problema. Unsa ang tinood nga panginahanglan. So when we discover the real need, we will realize that some issues that arise is not worth arguing but just understanding. Ah, pag na conflict mahitabo bitaw, unya imong susihon dayon mga tanda ka sa Ginoo, unsa gyud ang tinuod nga hinungdan? Masabtan nimo nga ang nga hinungdan dili kinahanglan awayan, sabton lang. Ah, sa gina example ko man ni. Pag ang asawa gani magbusdak-busdak na og trabaho sa balay, dili na tungod kay gikapoy siya, wala na siya ganahi. Kaya nga asawa magod, pag ingon niya, yes, I do sa imuha, nga ikaw yang banahon, nakasabot na na siya nga, imo siyang kaabag, imo siyang katabang ba? Kanang, ka, ng, ka na, Maut pa ng katabang na term, marang ubos, kanang, kaagabay, kaagapay, ka kanang ko, ko liburer ba? Nga meaning, meaning, uh, support siya sa imuha, isip yang bana no kasabot na siya nga wala siya swil na, no kundi ang pasalig lang nimo nga love ni siya mura na yang gihuptan unya tanan manglaban siya magluto na siya ana limpios balay bantay sa bata ana bitaw pero dan dunay panahon nga magbusdak-busdak siya dili tungod kay gikapoy siya tingali tingali isaara ni Musya siya na nasa'y nasa'y break. Tingalig, isaara ni Musya siya, honey, inigswildo na ko karong kinsinas. Mag-outing ta. Yan human lang kinsinas, na 30 na lang, nawala ang outing. Anong wala, nawa man ang outing? So katong yung bundak-bundak, simptom lang to siya. Kaya ang real need di ay, wala ni mo gi-comply ang imong gisaad sa iya ha. Uh, mao na nga kun ikaw ba na ma ni mo ngayon gino, Lord, nga ay kasi Lord unsa may hinungdan nganu akong asawa singka-singkahan na man lang magbusdak-busdak ra siya. Ay, nakahinumdum diay ka nga gisaara ni siya atong aging semana nga i-date ni siya mga sa gawas. So pagkasabot ni mo ngayon ada deng tinuod nga isyo ang road cost kadto deng saad ni mo na siya, darling. Kasabot na ko. Ganun, bugat ang imong dughan ka rin. Hala, kaligo, pag-ilis, kayo lang tunta ka. Ano man? Manglakaw ta sa si gawas. Adto ta dito, mgaon ta dito. Ana, Ay, pas-pas kayo na maligo. Oh, pas-pas kayo na mag-ilis. Tawad-tawad, nanan na sa imong tubangan. Oh, ano man? Lakaw na magkata. Ah, mawala na tong busdak-busdak. Mawala na tong singka-singka mas ganahan na siya magbuhat sa mga buluhaton nga ginabilin sa iya. Nakuha na to? Muna ang conflict di ay, kining disagreement di ay, symptom ra na, na siya. Mura siya kalintura ba? Nga gatudlo siya nga dunay tinood nga problema sa sulod. Dunay kabahong, ay mao din kalintura. Dunay hubag, Amaw de gikalintura, dunay ubo. Amaw de gikalintura, dunay sipon. Amaw ay nang gikalintura. Oh, o, oh, ng hulin. Amaw de nang gikalintura. Anong gikaon ang hulin? Nabay na anak? So nakuha na ito. Muna nga, ayaw din lalisa. Pag makita ni muna ay problema, ayaw din yun awaya. Pangutanas gino, Lord, unsa may tinood nga isyo, Lord. Lord, unsa may tinuod nga hinungdan, Lord. Unsa may root cause, Lord. Kay doon na ay daghang mga conflict nga gabot sa atong kinabuhi. Nga dili kinahanglan lalisan. Sabton lang. Sabton lang. Amen? Doon mga conflict nga dili siya deserve ipakigaway. Oh, kung dili ipakahilom lang. Oh, There are conflict that we that don't deserve to fight for us to fight for, but to be quiet. Oh, hilom lang. Some conflict do not deserve resistance, but just perseverance. Oh, na yung mga conflict na kinang imong, imong tugbangan, agwantahon lang. Oh, ngano man pastor agwantahon na pastor? Kaya naamay mga kinaiya bitaw nato nga di parihwas o mga personality ba ambo tong na sa sa encounter ginatudlo nato ni to help us leaders understand our our team nga sa kinabuhi di ay natay nagkadaiya nga personality na ubang gitawag og sangguin. unsa man ang sanguine, ang ilang una una magsilag pakatawa ana ba happy gulaki nga mga tao. ana sanguine na sila Oh, sila ang life of the party. Pag wala sila, mingaw ang grupo. Oh. Nakainom-dum baka kinsa man ang life sa inyong grupo. Kinsang kinsang bibo sa inyong simbalay. Nga pagwala siya, murag mingaw mo nang ato gisang tawgon. Dali diri dali kay pag naa na siya mabibo na ta. Ang nabitaw, sangguin ang inanang klase mga tao. Napoy mga tao nga nara sa hilom lang sila. Ang tawag ana pligmatic. Oh. Bisa kung saan mo na pagpadali. Ngayon na, labi na yung inoy mo. Uy, naisunog. Ha? Asa dapit. Ana, pligmatik siya. Ana ayang talent. Pero kini nga mga tao, buhutan kayo. Di sila gusto makapasakit sa uban. Pligmatik sila. Bisan sila ang pag-istorya. Hinay kayo sila mo istorya. Ah, na, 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 na. Ah, na, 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 na. Ana. So, di ka masuko niya. Kay pligmatik man siya. Oh, pero sa ubang butang makayong ba kaslapin ni mo kahina ni mo oy, imo siyang i-criticize kay pragmatic man siya. Oh, na, na ana, ayo sa kasabi kay ina ana pud siya. Mo na built ni Lord nga gihatag sa iya ha. Ang uban gitawag nato og kulirik. Kanang kulirik pusir na. Sige Gusto nila mahimo dayon karon. Gusto nila ang pagkabuhat insakto gyud. Walay sami ana ako na <laughs> o Muna, mo ka kasabot sa kami stricto wala stricto kaya nga kung attitude man god choleric usually leaders are choleric oh nas nganong gitawag sila sa Ginoo to lead kay naa sila personality nga kun sila ba kanang puguso bitaw ang uban mo yung nga, Grabe ning lidira na to, eh. Di ita kapahuay. Di ita katulog. Okay. Bawa pa gani pag human sa meeting, naana po instruction. Ano bitaw tungod kay kolerik sila, they are dreamers. They are visionaries. Gatanaw, kining mga kolerik, gatanaw sila sa future. Dili lang sa karon. Oh, mo nang ginapost nila, ginaarrange nila, ginaplasta nila unsa kay ang ilang ginatanaw ang nasa unahan. Nya yeah, bless kay ta kun mga leaders kay na ana. Oh, kay mabanti ma man kita, matulak man kita asa ta dapat mo adto. Kay di man pwede magsila tag lingkod. Hello. Dili man pagpangalagad sa Ginoo. <laughs> di ba? Walay bersikulo sa Bible na kung mulingkod na ka sa building, malangit gyud ka. Walay verse anak, Walay verse anak. Magtrabaho gyud ta. Nga yeah, mo na nga mga choleric mga leaders, Maghimo na sila training as what we are doing. Because we are looking forward that everyone will become useful in the kingdom of God. Amen? Amen? So, unsaon na to pag-overcome bitaw sa conflict, kamabot. Atong pagitao ng tinood nga isyo. Monang number one. Nasundan na to? Find out the root cause. Okay. Mao ang, ang ingon sa James ato basahon ka Ang ingon sa James chapter 1 verse 3. Ingon niya Because you know that the testing of your faith produces perseverance, let perseverance finish its work so that you may be mature and complete, not lacking anything. Now, atong sabton pagayo, tapamina pagayuhanin that conflict is like trials ang conflict mura na siya mga pagsulay sa kinabuhi they are designed to examine our faith reveals our weaknesses develops good character and somehow draw us closer to god kining conflict bitaw disagreements oh nagabot usay sa atong relationships usay da ni Parihan ni siya sa mga pagsulay sa kinabuhi. Nga ginadisinyo ni sila para sulayon, para i-examine ang atong pagtuo sa ginoo. I-examine ba? I-test. Ano nabitaw? uh, Testingan siya. Dili para gubaon. kundi dili para i-prove unsa ang worth sa atong pagtuo sa Diyos. Muna nga, mga testing, ang mga trials, dili na mo sa ato. No, o sa idaghan man mga tao, muhilak siya basta na ipagsulay. Ay noon, it's not wrong to cry. Pero kung atong una-una magod negative ang mga pagsulay, maot ang atong pag, pag, receive sa mga pagsulay. Pero kung atong masabtan nga, ang pagsulay di ay is just like an examination sa school. Atong masabtan nga gidisenyo di ng mga pagsulay, dili para gubaunta. para gubaon kundi para pamatudaan nga kita gatubo sa atong tinuuhan. Oo. Uh, kaya tanawar ko ng eskwilahan, muagay magig-exam ang bata. Pag pasar siya, grade 2 na sad siya. So ang exam, mo ni siya pag ang pag-prove, ang pagpamatuod na kining bata na asya na katunan. Muna ma-promote siya sunod tuig. Inana po sa spirituality. Ang mga pagsulay, iyon ni James, dapat ikalipay na to. Ngano yung siya, count it all joy when you come into diverse trials. Kaya ang pagsulay di ay will prove pamatudan pinagi sa pagsulay unsay naasulod sa imo. Muna pagway sulod ang tao, paghawang ang usa ka tao, gamay kay pagsulay tumba na siya. Pero na ang gahom sa Dios sayang kinabuhi bisag unsa kadako ang hagit o pagsulay gabot siyang kinabuhi magpabilin siyang mubarog. Tuya-tuyaon man siya sa mga pagsulay. Okay, kiay man siya tungod sa mga pagsulay pero dili siya matarog. Tungod kay pundido kaayo ang kusog o gahom sa Dios na nasa iyang kinabuhi. Inana pug ang conflict. Ang conflict di ay In relationship, sama na sa pagsulay para pamatudan ang atong pagtuo. Oh, uh, unya, madayag ang atong mga kahuyangon. Kung naatay mga kahuyangon, makita na to, uy, muragwik ko diri nga area, so i-work out na to. Amen? Unya, usahay, kining conflict will draw us closer and more closer to God. Oh, uh, kay mudool mo kita sa dun sa maning nahitabu, Lord, anak, So, mas masuod nga mas masuod pata sa ginoo. Nakuha na to? That's why conflict is an opportunity to grow and become mature when we view it with the right attitude. Muna kung tanaw na to ang conflict di ay is just like an examination. Mas excited ta mag-exam para ma-prove nga naigibuhat si Lord sa atong kinabuhi. Amen ba? Oh, Muna mo nga pag pagsulay, pag conflict, ayaw ka luya. Ayaw ka hiubos, ayaw ka silo. Ayaw pag minatay o ayaw ka guul. Kundi dili pag maigmat, pag bantay, pungutan na na si Lord, Lord, unso may hinungdan nga nung naanin nga conflict. Unso ay tinuod nga hinungdan ani Lord. Ano na kay Kaya kung imong madiskubrihan ang tinuod nga hinungdan, niya katungi mong matambalan, automatic mawala ang conflict. Nakuha na to? Someone said, we do not need to fight every battles, but carefully choose our battles. Muna ingon sa osaka writer, dili kinanglan nga awayan na to ang tanang issue. Piliun na ito kung unsa'y atong awayan. Muna, dili kinanglan masuko ka per me. Dili kinanglan makiglalis ka per me dili kinahanglan makig argue ka per mi. atong basahon unsa ang tinuod gyud nga rason amen always remember that your spouse is not an enemy but a partner of this gracious life that God has given us ang atong asawa ang imong amiga ang imong bana oh di nimo na siya kaaway partner ni mo Yeah, tungod kay partner ni mo siya, you need to learn how to work together when conflict arises. Amen? So muna, pag naay argument, pag naay na, ay, na ay kalahian ng mga pangitabu, ayaw mag ngano? dili man mo kontra. Nabaninhi. <laughs> Nabaninhi, nakigminyo ka o kontra ni mo. Pulo, ay, ang imong ginaminyuan ka ng lover ni mo. Tama ba? Uh, wala man ka nagkigminyo o kontra. Niya karon nga naman mo kasal, nga nung kontrahon man mo siya. Nga di man mo kontra. Kauban man mo. Amen? You are partners. Don't forget that. No? Doon naman siguro siya kahuyangon, kapakyasan, pero partner na ko na siya. Ni ako, nakikpuyo sa iya, nakikminyo sa iya ha. Kay gusto ko gamito ni Lord, nga matabangan ako siya, nga mag-grow siya. That's what relationship is all about Amen. Dili man ta mabuhi maginusara lang ta. Di man ta mabuhi kita-kita rin maning kamot. Mao nang naatay mga simbalay. Mao nang naatay mga cell group, di ba? Mao nang naatay gathering prasani. ani. Kay kini man ang atong family. Oo, dirita makakuha og support, di ta makakuha og og tabang. Oo, Ano bitaw. Muna nga ayaw sugot nga wala kay apil. Ayaw sugot nga wala kay pamilya. Dapat na kay simbalay nga pasakupan. Oh, na kay leader nga imong imong submitaran. Para na tao nga accountable sa imuha. Na tao nga magtanaw para sa imuha. Na tao nga mo sa imuha. Kaysa kinabuhi, mabot ang adlaw na agyutay panginahanglan. Unya, pag inusara tang galakaw ay ni wala tay kauban, wala tay leader, wala tay simbalay. Asa makamuad to? Pag naanakas problema, sa siwol, sa kisami, magdalag pisi, di lima o. Oh. Atong kinanglan, ang kadausan na to, that's why we need to open our heart and think about this. Nga, ang conflict, dili lita exempted. But we need to have the right heart in order to conquer it. So, saon para makongker na ito, pangitaw na ito ang root cause. Okay? Kita tamo root cause. Kung saan mo na siya, sabi niya saya, ugat hinungdan. Ah, so, para makita na itong ugat hinungdan, kinahanglan, kinahanglan, atong pangutanon si Lord. Unsa saan mag ani Lord. Amen. Amen. Ikaduha. Tiwasong ko lang Ikaduha. How to overcome con conflict? Una, find the root issue. Number two, learn to overlook faults. Unsa mana? Magkatunta nga atong palabyon ang sayop. Palabyon nato ang sayop. Ano ito? Genesis chapter 3 verse 11. Balik ta sa atong text. Sa verse 11, God asked, to Adam, Have you eaten from the tree whose fruit I commanded you not to eat? Akong na isguta na gani Nga kini nga pangutana, wala ni nag-ingon nga ang ginawa kabalo nga nangaon sila si Adan si Iba. Pero gipangutana sa Ginoo si Adan si Iba para tagaan sila og oportunidad nga maghinulsol sa ilang gibuhat nga pagsupak sa sugo sa Ginoo. Pero unsay tubag ni Adan sa verse 12? Tanawa. The man replied. He answered to God. The man said, "It was the woman you gave to me. It was the woman." Oh, ingon si God. Ikawon ba ninyo ang bunga? Ingon din si Adan. Kini babae Lord, yatag ni mo sa kuha. Siya nagatag sa kuha, na lang ko. <laughs> Unsa igay mo ni Adan, imbis maghinulsul mga sorry kay Lord, kay gisupak ng suko ni Lord, na masangil siya. Si iba, Lord, si iba. She give me the fruit, and I eat it. So si iba po, si gayang ilong. Unsa ito bag ni iba, sa verse 13. Then the Lord asked the woman, What have you done? Nga nung gihatagan man ni siya na itong bunga ang gibawal na ko sa inyo. po si iba. The serpent, Lord! Ang bitin, Lord! Gidisip ko niya, gilat ko niya. Maunang ako. The serpent deceived me. So I eat. Kung sa ina, ito eh. Imbis mga isilag sorry kay God, kay gitagan sa opportunity, gikaon ba ninyo? Wala nagpasabot kung wakabalo ang ginoo, Kabalo si Lord, nga ngaon sila. Pero pangutana to sa ginoo, para sila makadul sa ginao. Sorry kay Lord, na-ngaon me. Na-ngaon. Ah, tato? Pero ang gihimo niya dan, ipasangil niya sa babae. So, ang babae po, isundog yung Gipasangil po niya, sabitin. And throughout the Bible, mabasa nato, ito, makikita tag mga tao, na nasuot sa Bible, that instead of assuming full responsibility for their own action or behavior, they are blaming others for their own mistakes. Kaila kang tao yun, anak? Nga imbis ang kunon niya, ang tibok na responsibilidad sa sayup ngayang gibuhat, mamasangil siya sa uban. O. Oh. Munang daghang kag tao madungog, sige pasangil, ah, kana diha, kana siya, kanang pastor diha, sige siya pamasangil. O. Oh. so pa ni sa garden sa idin, Kinik pasangin lai bitaw. Kaya pagpasangil manggot sa uban, mas dali kayo buhaton para matabunan ang atong sayok. Tama? Uh. Muna nga, si Adan og si Iba, instead of recognizing and having that full responsibility to accept the fault that they have done, they keep on blaming others. Si Adan, giblame niya si Iba. Si Iba, giblame niyang bitin. Ang bitin wala siya him blame. Lingiling siya wa diri. Kay napatuiwati siya. Usahay bisan ang Kristohanon karon, sa atong panahon, when, con when conflict arises, it is easier for Christians to put blame on others rather than accepting full responsibility of their own action. Ona Oh, bisan bisan kitang mga Kristohanon, dili ta exempted ba? Oh, pag naatay di maayo nga mahimo, mangita gitag kinsay pasanginlan. Ana. Ah, nato Ang internet manggood hinay kayo. Ana. internet ato si. Ang cellphone manggood Kay lubat na kayo Mangita gitag kinsay pasanginlan kay mo ni pinakasayon na trabaho. Tama? pinakasayon nga trabaho ang pagpasangil sa uban, ang pagpahid sa uban sa atong kapalpakan. And daghang daghang tawo gatago anang pagpasangil nga espiritu para matabunan ang iyang kakulangon. Uh. Kunya, akong naobserbahan nga kining pagpasangil dili siya mag-work sa si Ginoo. Oh, uh. ako tanawon, tanawon na to. James chapter 1 verse 5. if any of you lack wisdom, you should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to you. Unsa ingon din hi? without finding fault. God is a God that does not find fault to any one of us. Oh. Si God, wala siya kapangitag-sayop sa ato. Wala siya kapangitag-sayop sa ato. Oh. Kitang mga tao, ang kanunay kapangitag-sayop sa uban. Pero si God, wala kapangitag-sayop sa ato. Muna nga, sa diyang namasangil si Adan sa kang iba, si iba po sa bitin, wala na musalir sa atubangan sa Gino'o, ang ilang pagpamasangil. pamasangil oh. If, kung ang pagpasangil sa uban, dili epektibo o tubangan sa ginoo sa panahon ni Adan o ni Iba, most likely, sa tuapong panahon karon dili ni siya musalir sa ginoo. Oh, dili musalir sa ginoo kaya magsikitag blame sa uban. Rather than accepting our full responsibility of our own action. Muna nga, to overcome conflict, Stop blaming. Amen? Para maundang ang, ang, ang di undangan ng sigig pasangil. Tama? Uh, oh, Kaya kung ang Diyos nga itong gialagaran, wala gani nga pangitag sayop sa ato, na kita unta ng mga anak sa Diyos, dili po unta tamabani o bitaw, ng mga tao nga gadumot, kundi mabaniw kong tata -ta, nga klase sa mga tao nga kanunay ka pa Wala ka pangitag sa ubang mga tao. Oo. Oh. Wala sa'yo, wala sa'yo ka na bitong maghuta dugon, ba? Nga bisan ang simbahan, dili si exempted sa kanang pagsig mahay-mahay bitong, si pasangil. Oh. sa'yo, ni mo sa microphone. Ginasulti ang pangalan, ginasulti ang sitwasyon, pasanginlan, o no, sa iyo, ibutang bitaw. Maghoot akong dughan, maghunahuna ba? Kaya di, di magunilihok sa ginoo. Blaming is not of God. Oh, If a person is fond of blaming others, he is not of God. Because blaming cannot work in the presence of God. Di rin siya magsilbi. Oh. That's why instead of blaming, learn to be considerate. Isaylo lang ang kapagyasan sa uban. Kung naatay nakitang mali, sagdi lang, makakat-on ra na siya, inigabot sa panahon. Kung doon na may kakulangon, gani siya, sagdi lang, utubo ra na siya, inigabot sa panahon. Hmm. Ako na sabtan, kanang magsig panaway, mga God. Naguna-una mong siya nga mas maayos siya. Oo. Uh. Ana. Maunang, maunang kanunay niya ginasulti. Indirectly, mura kasulti siya bang ako, mas maayos ko anan niya. Mga ka na siya, ade bitaw? Kaya na siya. Ano ito? Muna siya ang negative na dating anang blaming. Muna dito, siya dalog si iba, wala mo sa ang ilang blame-blame. Ang ilang blame game wa mo salir sa Ginoo. Mo sa ato pud karon, kun ang Ginoo nato nga gialagaran, wala gani ga panaway sa ato. Wala ga pangitag sayop sa ato. Kinanglan nga kita usab nga mga anak niya, unta dili ta mabaniog nga gasige na tag blame gasig panaway. Kun dili mabaniog unta ta nga klase sa mga tao tungod kay anak ta sa Dios, kanunay ta magpasaylo, musabot sa kahuyangon sa uban, mudawat sa kapakyasan sa uban. Oh, makakatunta mo sa ilo sa mga kapakyasan. Di na ito na ang mga kapakyasan sa uban. Kay kitang tanan, naamay ato-ato nga kapakyasan. Amen ba? Naamatay kapakyasan. So let us learn to be tolerant. Unta, makakatunta ba? To, to, to open our heart. Oh, we need to learn how to open our mind. Ngayon kitang mga tao, we are still in the process. Tama no? Ginaproseso pa ni Lord. Wala pa mahuman si Lord sa atong kinabuhi. Hangtod karon ang ginuho, nagdublig yun siya siyang effort nga matabangan ta, nga makabarog pag-ayo, nga ligun. Arong unsang klaseng pagsulay, mutamparos ka nato di ita matarog. Oh. Uh. Unya, wala may laing magtinabangay, kita raman. Oh, kung ikaw ba tabangi mong asawa, kung nakikita kang sa saya, ayaw siya buyayawi dayon. Sabta siya. Oh, amen. Kung naka, kung naikahuyangon ang bana, palagpasa lang. amin Dili man na siya anak permi. Kung kung nasayop lang siya, nasayop ra na siya. Amen. Oh, nasayop lang siya pero dili na siya makasasala. Nakasala lang. Amen? Amen? No, pag inaani ka open ng atong mga huna-huna, dili mo salir ang conflict sa atong kinabuhi. Walay conflict mahitabo. Kaya ito mang ginapalampas ang mga kahuyangon. Ang sayop, ang wamahimo, ang atong expectation. Ito mang ginapalampas. So walay conflict mahitabo. Amen? That's why, if we want to overcome conflict, Stop blaming. Amen? Amen. Amen. Hallelujah. And ask the Holy Spirit to to work and develop his will and character in the life of our spouse or husband. So imbis atong buyayawan siya ipray to Lord, Holy Spirit, tabang niya akong asawa. tabay ko asawa mag-grow siya, makakatpun siya, uh, i-develop ang yang spirit, i-develop ang yang heart. Ano bitaw Mas lami na siya. Walay conflict diha. Walay conflict diha. Nga kung naamay sayo atong palabyon, unya imbis iyaw-yaw na to, ipray na to kay Lord. Lord, Lord, na ay problema ron, Lord, kay naning na itabo. Lord, tabangi mi, Lord. Tabangi akong bana, Lord. Ano na bitaw? Pag inanang mahitabo, walay conflict. Amen? We overcome it. Hallelujah. So when problem arises, Don't blame your spouse directly, but address the issue. Oh, pag naay conflict mahitabo, ayaw i blame blame ang imong partner. Ang issue istoryahi. Ayaw siya. Oh, unsa man ka uy, pag kana na gani ang atake nimo sa imong pinulungan, ni nimo siya. Unsa man ka uy, gatanga man ka? Kana direkta na ang atake sa Against the person. Against your partner. Offending na siya. Musilao po siya. Ikaw di ay. Mahana po na siya. Balos po siya. Ngano? Wala nimo gina-address ang issue. Ang gi-address nimo ang tao. Ano na ito? Muna nga. Usahay. Usahay sa pamilya. Labi na sa relasyon sa banang asawa. pag mo mong asawa, planner siya ka plano bitaw siya? Yung ikaw ba onimo, di man maayon plano sa akong asawa? Ayaw siya ing na, darling, sayob juga anang plano niyo ba? Kahit pag imong mong dating pagkasulti, direkta mong gitira siya. Pero instead of, instead ing nunin mo siya, sayob juga anang plano niyo, why not inani-unin Unsa ka, darling? Tama ka aning plano ni mo? So ang idea, ang imong question, ang plano, dili siya. Tama? Kay pag mo, sayop yung ka aning plano ni mo ba? Oh, Direkta ni mo siyang gitira. Pero kung pangutan ni mo siya, darling, tama ka aning plano ni mo? Tama ka ni? Tama ka aning huna-huna ni mo? So ang imong gi, ang imong gi direkta ang issue dili siya. So, manguna-una siya. Darling, tama ka, aning plano nimo, mo? ha? Bitaw no? Ikaw, unsa may huna-huna ni mo? Murag, akong una huna mangu darling, inani. Oh, Di walay lalis. Pero gino ni mo? wala, sayo ka na. Sa una pa ka, palpak to. Nasamot na kay gidugang pa tong uh, sa una. Oh, gidugang nimo sa karon. Wala na, magkayuring na na siya. Magkalibog-libog na na siya. That's why, instead of directing your comment to your partner, ask. Unsa kaya, paminaw ni mo, tama kaya ni? Kay pag-deklarasyon mo, ni mo sa imong asawa o sa imong bana o sa imong amiga, mura magun na siya upending kay imong giatake siya. Ha? Huh? Wala nga. Usahay di ay, in a form of question, mas maayos siya ipangutana sa imong partner. Tama ka ni mo palitag pero plano. Ano? Kay tingali bag masyot ta gasolina ana. Mahal ra ang gasolina ana? <laughs> Tama ba ka ni? Nga palito na to ng yuta? Tama ba ka ni? Nga palito na to ng balaya? Tama ka ni? Nga unahon na to mag-invest na diri? Ano bitaw? Tama ka ni? So ang isyo ang istoryahan. So wala yung conflict diha. Nakuha na to? Ay, wala ko'y time sa mas importante nga mga butang isyo. Pero anyway, ah, namatay suno Domingo pa. Dugot sa ginoo. So, for now, ang atong nasaptan pag-ayo, ng ang conflict di ay is a symptom. Nakuha nato na. Ha? So, pag na conflict, ayaw lalisi na yun. Nga no? Symptom naman na siya, man na siya. Maroon na kalintura. Unsay hinungdan. Muna itong pangitaon. Unsay hinungdan kay pagbakit ana to unsa hinungdan kadto moy atong tambalan kay pag matambalan ato ang tinuod nga isyu automatic mawala ang conflict amen ang kalintura mo huwas na basta matambalan ang kabahong murag ana ba <laughs> kalain sa example no murag ana mo matambalan ang ubo automatic mawala ng kalintura kay ang kalintura di ay mura siya conflict sign siya so unsa ang first move nato para para ma, ma overcome na nato ang conflict in any relationship find the root cause ha Ikaduwa gisgutan nato learn to overlook faults unsa nang overlook pastor kanang kana lang bang nagpatanga-tanga lang ka bang ako na hay wa ka na sayo nagana ba ha oh. Ano siya? Ah, wala lang sa imo ha. Ana, pag kita maanad ana, walay samok. Oh, bisan pag mapagod ang sabaw. <laughs> mapagod ba na? Walay walay samok. Ngano man, nakakatun mata mag overlook. No, oh, palabyon lang bang ang na? Ngano kina naman, pastor palabyon ang sayop. Kay para kung kita na po'y masayop, palabyon saan. Tama na? Tama na? Oh. Paling samok, paling samok. And this is what God wants us to experience in life. That's why we need to overcome conflict. Ah. Uh, more things are coming next Sunday about this. So, don't be absent, don't be late. Uh, come early. tinitanan. For now, matutasa totas ato ang communion. So, una naton na siya buhaton gusto na ko ang iyo ng tanang manindog palihog magampo ta hallelujah kung ikaw tapat sa imong asawa guniti ang kamot o ikaw tapat sa imong bana guniti ang kamot para sa mga yang people kung best friend ni may imong katapad guniti po di ang kamot kay best friend man mo ah ana Pwede pasto lalaki, pareha mi lalaki, best friend mi, magunitanay mi kamot, pwede na gihapon? Pwede rin na. Para karon tungod tungkol kayo mag-ampo ta. Okay? So, nagulit tayo na yun tapad ni mo. Wala man akong bana, Pastor. Ah, sige lang. I igunit yung mong, kung nakay friend di ha, igunit sa imong kamot sa imong friend. Because this prayer is a prayer of agreement. We need to agree together. Mag-uyunay tani. Kayo ng Bible, anything you agree, when you pray, God will give it to you. So there is power in agreement. When we agree together, something good is going to happen. Amen. So let's bow our head, ta. Most gracious and loving Heavenly Father, we thank you, dear God, that every time your word is being taught, something amazing will happen upon us. We know, dear God, that you are sending the spiritual medicines to us today. And that is your word. Ang imong pulong mo'y tambal, espirituhanong tambal na mo gino, nga masolusyonan ang mga conflicts sa among kinabuhi. Among nasabtan, karong buntag, Lord, nga dili mi exempted. Bisan mga anak, minimo, dili mi exempted aning, aning conflict, kaning dili pag Kanang bingkil-bingkil, away-away. Dili mi exempted, God. Tungod kay nagsugod ni gikan sa garden sa panahon pa ni Adan og ni O kini nagpadayon hangtod karon. Pero among nasaptan Ginoo nga kung nindot lang di ay ang among kasing-kasing niya magbantay mi, magmaalamon mi. Kini di ang conflict, dili di ay ni makaguba ka na mo. Kung dili, ay mahimong kaabag namo para mas mo-grow pa mi mas mas mulambo pa ang among spirituality. Every time we face conflict, dili din na siya, Lord, makapababa sa among spirituality. Kundi ang among pag-address, ang among pag-atubang, ang among pagtubag, aning nga mga conflict, mo di ay makapadaot ka na So Lord, kini ang among prayer. Tabangin mi ginoong ng mga pulong among nadungog karong buntag. Unsaon pag atake sa mga conflict agabot sa mong kinabuhi, kinanglan lang di ay pangitaon gyud namo ang root cause, ang ugat hinungdan, kaya matag panghitabo nga conflict do na gyud ay ni sa hinungdan. Nagpadayag lang ang conflict nga naa di ay sinugdanan sa among kinasuluran. Nya mo among gina pray, Lord, every time conflict arises, help us Lord to become wise. Nga makita na mo ginoo, ang mga hinungdan aron kini ang among trabahoon it could mean our attitude nga kinahanglan among bag ipabag-o sa imuha pwede pod mga batasan namo nga kinahanglan ipabag namo sa imuha tingali tingali ang hinungdan sa conflict ang among mga wala mausab pa mga pangunahunak. og tingali kadtong mga pangsarili lang namo nga plano nga wala namo gina-share sa among partner nga mo hinungdan sa mga conflict Or tingali, kanaka among mga pamaagi nga inalisto, nga usay dili mauyonan sa kadaghanan, nga mo hinungdan sa among conflict. O tingali, tingali ang among mga gawi, o tingali ang matang sa among pagkinabuhi, mo hinungdan sa among conflict. Or tingali, kining among mga ginagmay nga mga kakulangon, hinungdan sa among conflict. Lord, tabangi mi, help us to change. Help us, Lord, to learn more and apply every words that we heard from you. Lord, allow us, Lord, to see, to see your ways, Lord, and understand your will deep in our hearts. Aron kung ang imong kabubot unog plano ang among tinguhaon, dagko pang mga butang imong ipahitabo sa among kinabuhi. Lord, as partners, as husband and wife, as friends, nag-unitanay mi sa among kamot karong butanga tungod kay naghiusa kami sa mong kasingkasing o nagaampong ginoo. Alang sa imong tabang, tagay kami kusog kagahum, nga among atubangon, kun sa mga matang sa mga conflict nga gaabot sa among kinabuhi in a biblical way. Mga doha kabutang among nasabtan karong buntag. Find the root cause and learn to overlook faults. Kining doha kabutang lang ginoo dako na niki katapang kanamo. So we ask your Holy Spirit to remind us as always about these things. Aron kung naa may conflict nga mag-arise this week, Lord, give us and help us, Lord, to apply what we heard, what we learned today. Yes, salamat na magmalampuson kami, magmadaugon kami, mapag-o kami, mausap kami. Mulambo kami mogro kami tanan ug magmabungahon kami samang padan nga pag-alagad kanimo. Daigon ka ug pasalamat tanan in Jesus name. Amen. Hallelujah. Thank you Lord.